Decals nga gimuntar sa mga haligi sa Marcelo Fernan Bridge nga usaunta sa mga dayan-dayan ning nagsingabot nga ika-500 katuig sa Kadaugan sa Mactan gi-vandalize na. Si Duan Mirondina adunay live report. May Bab, mga tulo pa lang gani kaadlaw ang nakalabay sukad kini gibutangan og suga apan gipanglaksi na ang mga decals nga gimuntar sa usa sa mga haligi sa Marcelo Fernan Bridge. Kung nakasuroy ka sa dakbayan sa Lapu-Lapu, makita na ang mga dayan-dayan alang sa quincentennial celebrations. Usa sa mga bagong naduga nga dayan-dayan ang mga decals nga gimuntar sa mga haligi sa Marcelo Fernan Bridge. Ug aron makita gihapon kini bisan gabii gisugan kini sa lokal nga kagamhanan. Apan kaganihang buntag nabantayan na lang nga gipanglaksi na ang mga decals sa usa sa mga haligi. May nakuhang kopya sa CCTV sa aktual nga pag-vandalize alas 12:25 ganihang kadlawon apan medyo distansya ang kuha. Ato lang ipa-enhance gyud kay gusto kong madakpan ni ang naghimo ni ining pagbandal sa ato ang decals nato. Gitahasan na sa mayor ang kapulisan pagsubay sa posibleng mga responsable. Mitanyag usab siya og reward money alang sa mga makahatag og kasayuran. I will give ang reward in my personal. Kung makasulti lang siya kinsay naghimo, kinsay nagbuhat ni ato, I will give 10,000 pesos. Bab, walay gigasto ang dakbayan sa pagmuntar ni ining mga decals tungod kay ang duha ni ini gidonate man sa usa ka pribadong kompanya samtang ang usa iya sa usa ka fraternity. Apan sa gihapon usik kaayo kay labi na kay naghinangat pa ang kasaulugan. Bab, daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.